Ang probinsya sa Bohol gipalibutan og dagat maong dili ikahibo nga daghang makitang kinhason. Kun unsa ang laing gamit niini, sayra nato sa report ni Alan Domingo. Kining mga gipanglamay nga mga kinhason pwede pang mapahimuslan aron himuong dayan-dayan o decoration. Ang handcrafted shell industry nagpabilin gihapon sa lungsod sa Ubay og nagbinugtong na lang sa probinsya. Maabot sa 4 hangtod sa 5 ka tonelada kada buwan ang mga kinhason ang dad-on sa mga shells trading sa Barangay Tapal. Moagi kini sa sorting, cleaning, washing, drying, designing ug packing. Matod ni Engineer Richie Cotamora Ibale, usa ka industrial engineer, nagsugod ang ilahang handcrafted shell business niadtong 2019. Tabang usab kini nga panginabuhian sa mga tao sa dapit. Gamit ang talento o craftsmanship, ang ordinaryong kinason na transform ngadto sa lain-laing dekorasyon. Ang matag disenyo nagpakita sa abundang kultura sa Bohol ug tanyag nila sa mga bisita sa probinsya. Akong mindset gud siya no. Kitang tanan sir, lumalabay ra kita sa kalibutan, mawa ra gyud ta. Kaning tanan nga atong gipaningkamutan, mawa ra gyud ni siya, pero sa tinuod lang gyud sir akong ginahuna, at least na ako'y legasiya nga mapabilin sa mga katawhan. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.